Ang amorong vlog karon is about attending the birthday party of Dan Ban's 9th birthday. Naa mi karon sa ila ni Rachel. Daghan karon pagkaon si Rachel. Rachel will have lots of food today because for Ban Ban's birthday, come and join us. Manuktok ta karon. Knock knock. Happy birthday. You. I love you. That's your birthday and here's your gift. You got your gift too right there. You're here. Hi, Don. How you guys Where's Rachel? Ah, in the shower, ate. Ah, ito ang Rich, ang birthday gift ni ano. Naligo pa, This is Mark. Mark, this. Hello, Guy. You never met me, but I saw you in And go, the vlog today is about Wala akong It's about Ben Ben's birthday. Gagoy. Uy, ito ang gift ni Kwan, oh, ni, ano, ni Christine. This is, si Christine ba, ang birthday gift niya. Ay, mayroon siyang, sis, ano, dito, ang gift niya, no. Ah, saan mo ilagay? Ay, siguro ikaw na lang magdala ng regalo niya, no? Ako nagdala para sa kanya. Ikaw, padala mo yung regalo ko para sa kanya, sa baby niya. Ah, okay, saan dito ilagay? Dito? Okay. Maligo muna ako sandali. O sige, bye-bye. Lingkod lang niya una dong. Ya, muna mag-birthday party si Banban. Daghan ang pagkaon. Birthday party. Unya na ba? Unya na kay Na? na. Man ni siya, uy. Classmate ta sa party. Malingaw lagi ko sa imo. Lagi basta may party dire ra biya tawag kita, di ba? Lagi oy. Malingaw jud ko nimo dai kay ang imong jokes ba kanang natural. Mag-joker na lang ka kuti, no? Lagi makapareha pa kang joke oy. Oo. Makakwarta ka. Mao no? Madato kag samot day. Madato tag samot. Ah, nga na dato na di ay. Dato kag samot kay mahimo nang pangarakon joke oy. Na iyang mga kuan na collection sa kanang kuan mga sa Starbucks nga mga cups ni Inday kuan Rachel na napuno na na mga pictures ng nakaraan pa sa iyang mga kuan sang sa siyang bana karaan kestanan. Asa na iyang mga in-laws day? Tuwa daw Arizona, te. Ah, sila ra diri. Sila ra pwede na ta magsaba, te. Okay, wala diri iyang mga parents-in-law. Wala ang mga tigulang so pwede ta magkuan karaoke. Ayo. Sige. Pero dili lagi ni magdugay day mo ning sayo ko day kay naa sa ko'y dinner date day. Ah, mao di ay. Ban ban. Ban. Si Karin ba? Kami pi ban. Ban ban ban. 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 Ban ban. Come here. Go back over there. Oh, take. Over there. Stand up there next to your mama. Right there. Rachel. Okay. Happy birthday, Ban Ban. Happy ninth birthday. Thank you. Okay, bye. Sige, kay mag-blessing na. Mag-bless sa food. 5 hours a day. Oh, your job is take a video. Oh. Okay, you take the video. Picture. Your job. Come on, baby. Come on. Video or picture? Oh, I'm Video. This wonderful day for bringing us all together to celebrate Jan Van's birthday. Let's just have a great time socializing and eating and being blessed by you guys. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. What was I supposed to record? Happy birthday to you. Happy birthday. They're singing birthday to Happy you. birthday, dear Ban Ban. Happy birthday to you. Jan Ban, come here. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hindi makuan. Buing. Tulo ma. Happy birthday, Jan Ban. Thank you. What do you want? What do Can I have a spaghetti? Wala na appeal. Here's Jan Ban. Okay, mga una ta. Kumana og bless. Can I also Manag-bless ni Don. in the middle of Thank you. Oh, you're welcome. Thank Closest town nearby, about That kind of miles for 7,000 people in another town. That kind of place knows everybody, right? Like My a goodness, too I don't small. like it. Everybody knows everything. Everybody knows your business. Everything. Legendary football match. Look at that. I can do Nice. it now. They can do it later. Not now. Food. Lots of food. Lots of food. Daghan kayong pagkain. Where do you want to sit? Mga padiri. Okay, let's. Pandan, na dessert, si binangkal, turon, kasaba, kuan maha blanca, there's the fruits, That's a huge raspberry. Hang on. Can you There's get some me? Salad, What happened? Kini kuan, Thank you. Kanang cookies, lumpia and shrimp, veggies, and then sa siya dong kanang beef steak, menudo, spaghetti, chicken, Chinese barbecue, and then salmon. Okay, let's enjoy. Grace, let's enjoy eating. Yes, ate. Okay. Thank you for watching. Thank you for joining us at Jan Ban's birthday party. Bye.